Hey guys, Vince and family here. So, today is a beautiful day as you can see. Yeah. English yan? Padto mi og kana Asian market kay magpalit mi og pagkaon. Oto siya. So, kita ta later. See you. Hi guys, Vince here. Gustong mga nonsense videos diha mo kalimot og unsubscribe sa among channel ha para di mo tatanan ba. So abot nami dire sa Asian store. Hey Vin. Hi! Asa ka man to Vin? Kak mo diha nang ka. Hi! Okay. Are we then? What? Where do we go now? What's that thing? What's that on the water? That sheep? That sheep? Huh? That sheep? Sheep? Sheep, sheep. What's the fish, right? Right? Ah! Di ko kumpiyansa ng tamban rin oh. Tamban? $7.54. Oh, nice shoe. Oh yeah, boy bawang. Hello po sa lalapit. Chippy. Oh, na cheese curls oh, cheese curls. Pearls. Look. May V-cut. Oh, Look, Papa. Look. kumpiyansa Andre. Chip. Clover chips. See? See? Say Mabior. Hey guys, don't forget to subscribe to our YouTube channel, okay? Please say a category name. Go home. Go home. Agkas adlaw eh. Oh na, kay na mga shades daghan, di man gamiton ng paminsar ba? Puta, asa ng paminsar aning bayhan? Nakatog ka wa? Wala. Wala ka? Kung saramday ka? Wala. Wala ra? Naatay, nukos. $4.95. Naatay, buntog or quail. $13. And horse ang star sa ato ang kuan. Sudan karon ang pork belly with ribs.
Sige, timplahan na niya, kaya na ning gatoon ron. Ako di ay. Ready na ang among sugbaonon diri, nami pork belly. Minukos, nasad ni lechon nga buntog. Ready to suba. Ay. Take out nga kuan ba? Kanang Burger King ba? Kaya ito yung ito nga. Ito pwede raman na sunugon. Have you been? Let's see. So, what you challenge diri ang kuan guys? Kanang maghaling ka ba kayo? Wa di challenge yun, ang hinawak ragog ka oh. Maniga ra iya. Effortless kay uling diri kanang. Pa. Maniga ra iya ba? So, ngani ra guys. Ana ra ka diha. Maniga ra man iya. Mo nga bitaw ning uling nila diri. Wa na gas? La. Moy nakanindot sa uling diri kay advance pod ba? Para unsa ram din ning gas diri sa imong kuan. Ubos nga imong Kaso lang gida. na kung di masiga ba. Kung ang uling made in China, kaso lang. Sa. Kaning bagnusa na nga to ang Boy no be. lechon nga buntog dire kay mao ni magdag sipa. Pahira lang na nimo siya para piti gyud ang lasa ba. Oh, awa. Oh. Hinambid pa oh karaho. Dalaab nagmaayo atong kayo. Na tunta nga di may ma-report diri. Kasilingan, kung di patay. Nga to ang pork belly diri aso to ning kayon kay kayon na to kay ayon sana sila diha. Yung kayon. Lala, lihok lagi ni. Tayo nalibat ko na. Uy. So while nagawa ta sa tong baga, maghinila sa ta kanang inom tag Starbucks sa kape nya bip para cool kid ba. Ana pagpa-cool kid. Inom na kag kape sa Starbucks. Hi. Hey Ben, Hi. what are you doing? Yeah. I'm just. Drive man. Uy. Sana may kalambuan dire. Patik na ni. Ready to fire no? Ano ba itong baga? Kaya nagagawa pa ni mo. Fire na! Fire na, ma! Unsa may pa-effect ato? Sakto sa kuwan. Bulong-bulong ba? Tak-tak.
mao na ni among pagkaon karon guys, among food trip. So naami pork belly nga sinugba nga nukos gagmay, buntog nga lechon, nga natay pochero nga baka diri. Di na atay inilaw nga gay or kanang dahon sa kamuti ba? Kamuti tops. Nga ang ingredients ani sekreto lang. Stay tuned lang mo sa mong YouTube channel para makaibaw mo pohon mang lawas. Nga kay Asian man ta Pilipino, di gini mo ang rice, no? Gaaso-aso pa. Natay ilimnon diri kay may mga pantulak ba natay. Asawsawan na ay sili. Hey guys, so kung ganahan mo mga nonsense nga videos para sa ani ay mo kalimot og unsubscribe. Ay mo kalimot og subscribe sa among channel para sa future nga videos. Para notify sad mo ba kung naay video nga maabot. So mao to siya, kaon sa mi kay gutom na kayo. Bye. Si Bye Bin. Bye.